Melagrosang Birhen sa Asuncion, Anaa sa Dakbayan sa Ozamiz alang sa Jubilee visit sa mga dioceses and archdiocese. Anaa karon sa archdiocese sa Ozamiz ang original nga imahe sa patrona sa Southern Leyte, ang Melagrosang Birhen sa Asuncion alang sa Jubilee visit sa mga dioceses and archdiocese. Hinugdan nga naa kini sa archdiocese sa Ozamiz diha sa archdiocese Monastery sa Birhen sa Cotta ug naabot kini kagapon. Bulugtan kini hangtod unyang udto alang sa mga matuod nga mohimos paghalad sila mga pag-ampo sa Melagrosang Birhen sa Asuncion. Giyapayag ni Reverend Father Mark Vincent Salang panigika sa Southern Leyte nga kining imahe nga ilang gilibot sa mga dioceses and archdiocese. Ang originally crowned nga imahe sa Our Lady of Asuncion dili lamang usa ka replika kundi usa ka original og tuod kinusab sa kasulugan alang sa ika-75th year of proclamation sa Dugma of Asuncion. Ang pagpasaka sa lawas o kalag ni Santa Maria ngadto sa langit nga kabahin sa pagtuo sa mga matuog Katoliko Romano o sama sa kasaulugan gagapon ang kanilarya nga gisaulog ang kahayag ni Jesus. Ang pagbisita sa Our Lady of Asuncion sa Cotta Shrine nagdalaw sa kining kahayag gikan ni Kristo o ang kahayag ni Kristo ang ilabang sa ulugon nga maghatag og paglaom dinig tuig sa Jubilee nga nagbaton sa paglaom hangtod nga Anaa si Maria nga mausab ang Birhen sa Cotta, Birhen sa Asuncion nga maghatag og kahayag gikan ni Kristo nga maghatag paglaom taliwala sa mga kalisod sa kinabuhi nga nasinatian. Ang Melagrosang Birhen sa Asuncion human sa novena kaganihang alas 5 sa buntag o sa Santos nga misa nga alang sa mga matuon na mamahimo kini maka-venerate ang maong mga matuon ug bubisita gikan alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 karong adlaw kay pagkaalauna sa udto mo disog na sila ngadto sa diocese sa Dipolog sa pagpadayon sa ilang himong panaw dinig tuig sa Jubilee mo sa ginasig mga matuon nga moadha bubisita diha sa Cotta Shrine aron makig-uban ngadto sa magbisita sa Melagrosang Birhen sa Asuncion ang patrona alang sa Southern Leyte. Ani ang tibig main payag sa parigagikan sa Southern Leyte uban sa Melagrosang imahe sa Our Lady of Asuncion diha sa Cotta Shrine uban sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Cotta nga mausab ang Birhen sa Asuncion. Si Reverend Father Mark Vincent Salang sa iyang paghatag og pagtagad ilabi na sa kaminugdanon sa magbisita dinhi sa mga nagkaniyang dioceses and archdiocese sa Our Lady of Asuncion. Na nagasaulog kita karong tuiga sa 75th year sa proclamation sa Dogma of the Assumption. Kini nagapasabot na ang pagsakalawas og kalag ni Maria sa langit bahin sa atong pagtuog angay natong isaulog. Ug si Maria karong adlaw sa iyang pagbisita dinhi sa dambana o shrine sa Birhen sa Cotta nagadala sa kahayag ni Kristo. Ug karong tuiga kining kahayag ni Kristo angay nato isaulog isip kahayag na nagahatag sa paglaom. As we celebrate the Jubilee year, we celebrate hope. That is the request of our Holy Father. Paglaom. Hangtod naa si Maria, Birhen sa Asuncion, Birhen sa Cotta, atong mahal nga inahan, atong mahal nga patrona, na ay kanunay muhatag kanato sa kahayag ni Kristo, kahayag na makahatag og kinabuhi, kahayag na makahatag og paglaom taliwala sa mga kalisod na atong giagian sa kalibutan. Sa atong pagpadayon sa Santos Kamisa ug sa atong pagpadayon sa atong panaw dinhi sa kalibutan, pinaagi ni Maria hinaot unta na sa kanunay siya magdala kanato ug maghatod kanato kang Hesukristo ang atong kahayag, ang atong paglaom, ang atong kinabuhi, ang atong kaluwasan. Ug hinaot unta na pinaagi ni Maria matabangan kita na magpuyo sa atong konsagrasyon. Amen. Payag sa parigagikan sa Southern Leyte uban sa Melagrosang imahe sa Our Lady of Asuncion diha sa Cotta Shrine uban sa mahal nga Birhen Maria
ang Birhen sa Cotta, gamusap ang Birhen sa Asuncion. Si Reverend Father Mark Vincent Salang sa iyang paghatag ug pagtagad ilabi na sa kaminugdano sa magbisita dinhi sa mga nagkaniyang dioceses and archdiocese sa Our Lady of Asuncion. Alang sa DX, din si Meron din kabarang radio si mga W8 Manuel Aron Kilid Cheer na ang sa Dakbayan.